dito. Bililhon man day katong ilang manok. Karon nang ilang gipangita. Kabantay ka katong gitara katong hinatag sa engkantada. Oo. Sa man day tong gitara hanga ikatugtog ato pag mangiti man to ang manok kaputi. Unsay mangiti? Unsay ibot pasabot? Mangiti mo yun ang manok. Oo, lagi. Ang buti ko ipasabot ba nga kada tugtog atong gitara ni Noy Dido. Mangiti og gold ang manok. Diin pa hibaw na. Istoryahan ko dili dito. Ang palagigyan ko. Na, hibong bitaw ko di ba? Katong gisulti na ko nimo. Nga katong malukak hibulungan yun. Katong sigang mata. Ang pagkumaog ito. Di ba? Huwag yung kumasayo. Kibaw ka dito. Mabulahan kita o makitaan dito nilang manok. Kaya nga no, ang gitara, mo'y atong kalampusan. Kaya nga no, matagtugtog atong gitara, bito. Mangiti ang manok. O bulawan. Mabulahan kita. Kitang tanan mabulahan ta. Busa, ato yun ang tabangan sinoy dito pangita sa ang manok. Hala. Itutog maunilo. O lagi, ato yung Sa tabangan. pa may gisulting dito din. Maulagi na mangiti o gold. So, kitang tanan. Tanan ko Ang no. dato yutaan ni. Duta ka. Yang kita ni. Kagabi to ay. Unahon tani sinoy dito. Kaya mabulahan yutaan ni tanan. Segunda na ko. Ha? Segunda lang. Wala pa kagagibihay na nga okay labo. Wala, medyo ko nagulbaan ko. Kami doon ko film. Ay, nakaratol. Wala safety na ako ni bahala ni mo. Kuwat lang niya. Kusot ko dito. Ha? Kaya po ako naglamang. Wala. Pagtaro nga, eh. Ang pindong. Pinangga beta ka. Ha? Taan. Bigli. Ma'am! Ano naman ka dali? Ano naman ka dali? Kami ito ma'am, kung utang ni ko na mo. Kuy kang tiyo. Tiyo ano ba? Hindi ka brad. Di aja ako tiyo lagi. Kung nakulba may kung na ako tiyo ron. Nakuy na ko. Tiyo. Pagmutan mo. Ako nang ko yung tiyo ma'am. Kuyawan mo ma'am. Nagbalaban ko sa kuya. Hindi ko gusto mapiso ko. Mugo ka di ba nagsabot ang akitarang tulo? Nagdabad yung kag... Og nasundan ka dire! Di ka ganun mong gamiton ni mong utog da! Sige tayo pahamak na mga yung brad. Sige ano ma'am. Mga tabang na na to. Promise ma'am, delay ta kay pahamak. Promise. Dili lagi! Nananuunin niya na nawag pa niyo kaglain! Kunyag makagulilyaso! Sus! Mo ay! Dili lagi ma'am. Promise. Magpasalig ko ni mo. Makatabang na sa iyo. Manunong kinakunguyukan. Yeka. Nari mo diri ha. Uy. Manok ay. Ay ma'am. Uyuan day ko ma'am. Tuwaon din ang manok ha. Dili bitaw ma'am. Ako lang nagikuyogan. Ay Don! Isa may naging mo mudool ka dire! Kaiso ko nimo. Ilom lay kung singag-singag ya. Kabalo ka istorya ng manuka. Wala pa ka. Ako'y gaon nagplano ana. Ako'y gaon na! Istoryahin na ako pagkamangkon. Bito ma'am. Tuwasa ka mo. Ulahin na ka na. Ulahin. Itlog pala, gigano na ako. Ako kay kapabunya ka na. Diin ka kapagbunya ka na. Bahala lang! Yati ang pawawaong ko nimo. Wala ka kailan ng manuka. Nya karon pawaw. Oh, come on. Don't talk to me like that. You know what? Paghuwat. Ato lang ng istoryahan ko. Ay, pag-isinisog ba? Pusla man na sugdan tani. Istoryahan ta ng manuka. Wa ako'y labot! Karon na lang ka maghunana dire! Nanana na mong manok! Huh? Nanapoy! Saan sa man eh? Gold! Ay, hindi ko labot! Kamila! Brad.
Gold. Tabangan tamo punugaw na ma'am. Ay mo maghilabot! Ay mo maghilabot! Hawa mo diya! Ang nangitil di gold. Ganiha pero na brother. Ay sama! Di na mahimo. Kita na namang ebidensya. Ako'y otok ka na sa una niya, karon matablahon. Kundi di na pwede. Di na pwede. Ano man tuyo ni mo? Kwarta? Kwarta imong tuyo! Panagaan ta mo kwarta! Tamawa lang mo dire! Okay na, pwede namang magminyo ta. Este. Kwarta, ma'am. Kana mo'y gugukod na mo ng manuka. Miski ikaw, klaro gani kay gagukod ka ng manuka tungod sa kwarta. Dili ingong natablahon mi. Tagaay sa may kwarta. Okay na kayo na. Layas mo ng balay. Muha ng balay. Yate, ginoon yung tabla-tabla ta. Dugay namin lungot-lungot. Kanis kailan? Muha na ni. Maglakaw uli. Dada ng manok. Sakay na buko-buko. Kung makadiman ka, wagas! Kasi pangayon ni mo sakyanan! Kaning balay, pangayon pa ni mo? Mas may pagtuon ni mo, kasulti kung taon ni mo! Bitaw mo ikaw. Ay, taba! Apin, si Kanya! Ikaw tungod ni mo, ka... Sus! Nalang yun! Ay, striyahe na eh. Ayun nagpalag-palag ya. Kita na kayo ng ebidensya. Kasi gusto ka na agag mo, abot ag tulpuan eh. Ay na, klaro na kayo ng ebidensya. Ay may kablaha sa mong hago ko na ng manoka. Kung ikay naapasa na, mas daghan pang niapasa na. Pero kung sabot-sabotan na eh, kita rin nakabaloan eh. Ikaw man dyan nakaingon! Di, ma'am. Makatabal lagi na to steyo lagi, ma'am. Ay, Bungat! Sila inyong gusto! yo, bungat. Yeah, bungat. Simple ako kay ma'am. Palitin ako na po kabuk auto. Yeah. Kung ano lang kung 5 kabuk subdivision. Muot kayong balay po na ako. Guro, patas lang ko ito. Titok andan na, okay ra kay na. Ipabaw nilang tagamay. Bisag sinsiyo lang ko. Bisag 10 million. Okay ra kay na, mama. Kopto na guling manok? Ah! Grabe! Sa ka makapang di mana! Usay 10 million! Nakaibaw ka kung saan mong yaw-yaw diha? Ikaw... Agoy! Paglikay kaso, day. Virgin para ba ko? Mudapat ka? Pag ayo stolpo, day. Dapat eh! May pa magsabot-sabot lang tani. Ay, kung iparihan lang nga dapat-dapatan na ni mo, ha? Na, may pa sabutan tani tinuod. Grabe! Sag kay ka, oy! Dako kay na! Paubsi na! Ma'am, ihatag niyo. Say, pagbiram lagi diha! Balik po nita! Hulog na lang! Pinangyo ay raman day. Daram din ang istorya. Mubugno man day ka. Ang iyo ay problema, ma'am. Tagayal ko 15 million. Okay na kayo na. Bisag na apon ilang tong auto ko sa. Agay! Sige na lang! 15 million! Ikaw ba? Hinin yung dunga! Ma'am, yo, 10 million na niya. 5 million na mga patatag 2.5 million ni Juan. Ibang, marunong kaya kung yun, tiyo. 10 million na mo, 5 million mo. 10 million. Sige, ay kagol. Iagi ta ni Kijinsi. Pwede ra man, pwede ra. Ang 5 million nila, didakan ta mo sa kaon ha. Nigaon mo balay. Mga tihika mong dagko. Sabi da, deal na ma'am. Auto, ay kalimot sa auto, mama. Okay na. Naaisod aning 14 million pang yung alam ko. Wala may lain jud kanina lang jud. Ah, Tarong ngayon lang ta, ma'am. Unsaon ako pagsiguro nga naisod ni? total na kay baon nam ka kung asa ko nagpuyo. Og tan-aw nimo, wa na isod. Yang libilangan tika balika ko. Kay igaranton na ko ang akong balay dito sa house and lot dito sa Biasong og kaning titulo aning balaya. Kana, Wala. Bantay, barugi na yung mga istorya, ha? Oh! Okay ni sa ibang ibili ni ikuyog ning imong ubangkon nga way nahot. Sa ato pa, mauna ni. Unya ang titulo. Hamang titulo ni. pas mindir yun. Tingog. Hindi ba matap? Yun at kaglubong dito. Hamang titulo ni. Paghuwat! Be! Maon ko dito lang.
Nagibangaan kasi mong uyuan. Mindset ba? Ma'am, pagluto lang sa guro kay mo. Luto man. Di ba na ko yung Anak tirada. Hindi na ko mapriso yun. Hindi ko to. Ako, pati na, balay sa amin po yan. Lah. Uy. Nay, asa manok? Kita mo may manok, litbit, mangita mo manok. Nangutada lang ko. Wala ko kabalo lagi tay. Wala lagi ko may balo lagi tay. Hoy, kita mo na may gida manok. Wala di ba? Tapok mo taon mo diri. Sanginan yung bata kaluoy taon ani oy. Sama mo niya, manok. Sama ng manok. Sama ng gisgutan ng manok. Ang buti ay wala ka mabawa na. Dali lang. Matugan na lang. Ano ba umanan? Ano ba umanan taan? Nay. Wala lagi ko may balo. Wala lagi. Sayo ng kadaganan doon. Wala lagi na ko nay. Nung sa mga dong, sulti na lang dong. Harong mo man ang tanan. Sige na ba? Sulti na. Wala lagi na ko lagi. Di wala Ada lagi. lagi. Di wala lagi no. Wala lagi may bawa. Tama no. Kay bao na ang kadaghanan nga ikaw ang gakuha. Wala lagi ko. Hey. Punungan ni kaluoy din yung bata taon oy. Yun na lang. Ikaw, istorya, asan lang manok? Asa ko ng manok? Wala lagi ko bawa tiyo. Wala ka balo dayo. Ugso na. Nay, wala lagi ko kabaw nay. Tiyo. Tanawang nang mamakak ba na? Anong saba man kay mo nakatugaw mo si kuan nakatungog dire. Sorry ma'am. Pasensya na kayo, ma'am. Pasensya yung matatungod na ninyo. Nakatugaw og silingan mga panggula mo. Hoy, sulti. Asa manok eh, gusto kay ibtong ko na yung mga ako ang hepak sa mga naong. Wala lagi na ko nay. Pasensya kayo ma'am. Dito diri ay. Dito diri. Yapan tagihian na ron. Patugaan na dayo. Patakan magagawa may kasumbong. Sakulay. Gubutan yun. Ang daoban tang paliton tang daoban tang. Usay magsulti. Usay magsulti. Paliho ko no dong. Harong mahuman na tanong problema dong. Sulti na lang ko. Unsa ba tinuod to nang buhat ka og wala? Sama ko ito gana. Yun sa yung anak ipasumbongo na ni mga wong. Lagi pasangin sa imo haba. Ayaw lagi tayo magtuoy. Daog-daog ang kaluig na ang anak. Sabay ay kagol. Ikaw sa una ka, wasa ka mo laban-laban sa mga gol. Pangulip, pandaog mo naman. Sabo siguro ka. Kung sabo ka ni. Sabos mong mata. Pangulip mo dali. Kuya, mabayabaan tagihian na rin dali na. Wala lagi na ko nay. Istoryahi tay, istoryahi tay. Ito ang importante. Nga di man ka maunsa, di man ka mapreso. Wala may mong konsulti kung asa ang manok. Eh, wala problema. Wala ka dyan na. Konsulti na lang ka. Kung may bawa, iban sa manok. Wala lagi mo kung ano mo. Basta masulti lang kasi tinood. Wala lagi na ko may bisang kapil na bawa dyan. Di lagi ka maunsa. Ako ang saad ni mo. Nga way mahitabon mo, di ka mapreso. Hoy! Ako pa na yung mga matugan na lang kakakamay na ka. Halingin na po yahay. Tugay kay kapatugan panuwayag. Tugan lang oy! Nihilang na lang na! Opo kayo sa pamilya. At tapos malamig sa tabi yung Sige. Tagaan ti kag chance. Tagaan ti kag usa ka adlaw. Ug nga, ug dili gani ka mosulti. Paimbestigahan ti ka. Ha? Klaro? Kikapoy na gano. Kita na yung luhaan na kikapoy. Kikapoy na siya. Papahuayan na lang na.
Okay na ba ka itong lakaw ni tatay, nay? Mag-ampo lang ka, day. Nga makuha ito niya ang manok. Tinuod ba dyan ka, nay, no? Day, masin tinuod yun, uy. Ingano ang sista. Kung na dito magdahong nga moapot na siyang mata mo. Nga, anong naapot ko na? Saan naman niya? Kuday, nagtuod yun ko. Nga tinuod. Ako na excited ra ba dyan ko, nay, kung tinuod yun. Pero, nay, kung tinuod man gani na, nay, pwede manglangyaw ta, nay. Gusto manggod ko ka ng hapsay o haruhay ang atong pamuyo. Kiday, bisag karon dayon. Kung tinuod man lang gani ng sista ug manok. Day, pwede ta mo tuko din ug dako nga balay pero dili ta dinhi. Adto tas layo. Kitog matinuod day. Tawagi to imong ate ha. Tawagi siya oh. Tingnan mo adto ta dito niya. Kitog madaan atong tatay ni mo day. Uy. Maayo unta, nay, kung nindot ang lakaw ni tatay. Kanya, si Ipoy. Kaya kung ito'y pabot-on. Nangkog ba mag-uupon, nay? Pero galibog, nandun ko, galibog pa ko karon na yun. Yung unsay naa sa imuha dire. Tumana. Kay mismo si tatay nimo. Nakamatikod na na. Kung kinsay imong gusto. Pero galibog ko, nay. Ganong galibog pa man ka? Sa unsa man? Ako ang nakuyawan, nay. Si Regner. Kay basta niya wala may kalina. Makuyawan ko, nay. Ayo pagingon ana. Ay ito guna na si Regner. Kung kinsay imong gusto, tumana. Gusto ka day? Kung unsa gani dagan ani atong panginabuhi karon, atong kuyogon si Ipoy, manglangyaw. Pwede, nay? Anong di man? Kaayo day. Nay, gusto na yung lakaw. Why ayo? Wa manggod mo tog ang tong igsuon ni Ipoy kung asa ang manok. Muna na problema ko. Why na himo? Ayo. Saon na lang kung asa ta. Wag itay swerte ani kung dili mato. Dili gid mato. Ayun na. Kayon sa magiday imong lakaw. No. Nothing. Pero gaduda jud ko kay kanang igsuon ni Ipoy o kanang iyang uyuan murag kung sabo na sila kay nakalit lang kawa katong hinalag dito yung igsuon ni Ipoy o katong iyang uyuan nga ang naong murag singgaw sus nawalag kalit gaduda jud ko nga tuana nila. Waday mo katultol, ug asa na iyang balay? Inyong tanggad to. Monica! Amo kong giadto. Pero, kini ko si Regner, nagpapapil-papil manggod, nagpabida-bida dito. Unya, katong hingalag mitoy, igsuon ni Ipoy, kalit lang wa, murag tanggulilong. Nawa, mautong, gaduda jud ko. Gaduda na ko ato. Kung sabot, kung asan to sila. Basta, dila raw ay labod. Ang saon na lang muna, tay. Kaya nagplano na ba mi ni nanay? Nay, murag wala dyan esperansa atong plano. Nga makaadto tag-abroad. Unsaon ta man? Isod sa kayo gatong ipugos ug dili para sa ato Ay, plano-plano ra mo. Ako dito, nagkabulik-bulik pangita sa manok. Oh, kung saan na mong plano ninyo, mag-una mo. Di man good tay kay nagtuong magkugnaon na to nga kinasumbok na bi ang kriminal. Kung saan man, sultian ta mo, salot. Katong manok ka, wala yung magkatagiya ato. Basin ihaw ng manok tay. Wala yung magkatagiya kay, dili to ordinaryong manok. Manok ka to nga kahibulungan.
Kasabot ka? Ano manok nga kay bulungan? Wait, makatagya to sa kinsa. Unsay buot pasabot ni mo do? Walang gihapon ka kasabot mo ka. Kanang manuka ba? Ako ray makatagyada kay niya ko ang sista. Utak! Utak brain ba? Utak brain. Sabay pasabot ni mo anak tayo. Huwag hapon ka magkasabot. Mauna na! Mauna na! Sabta! Pasabot ni tatay na. Tingali, day. Kanang manok. Hindi na ordinaryo. Manok kay bulungan. Siguro ilain tagaan, anak. Siya tingali. Siya lagi tagaan sa sista. Siguro hasta katong manok, day. Para punto niya. Tulak to pagkasulti na eh. Mantayan atong plano. Mandata na eh. Manta na eh. Uy, mabalik. Manok na to. Magbagahi magay na si Dodong o tugan tay nay. Aw, ako yung mismo mo unay padakop niya. Resulta na, lawa. Nay, kaning puntuhan ay ayaw na lagpanghilabot ha. Haron si Dodong matagaan na siya leksyon sa iyang gibuhat nga di na maayo. Klaro na kayo eh. Klaro na kayo nga siya gabuhat. Nganong maghilakilat man siya o gili pa siya gabuhat. Iyong yung pangutanon, muhilag no bagayo, ibis mong tarong sa tuba. Yan na lang kita na itugan ang manok ug siya magay nagkuha. Kay problema ang manok karon ug ila nang gibaligya. Di mapailan gi siya kaso ni Brandido. Gisaran dato nga uba mapail siya kaso sa di mauli ang manok. Duda ko. Katong inyong uyuan. Ang nagdalag ulog at imong manghod. Mao na yung nana si Dodong. Ah, sus! Tiyo pa mo, nangaraan na lang na. Bati ginang binuhatan sa una panay. Pero ag si Tiyo nay, mayo ng panggaog pagumangkon. May ka na mo tanda sa mga pagumangkon, ang nakadipinsya yung Tiyo nay. Kung usay daw tang binuhatang Dodong, iyag yung sakyan. Nay, nanatagak na! Nay! Ay! Nanatagak! Sama! Baka na yun! Ang ako man gunay. Uwaw na kay kong salon nay. Dong, maayo ka. Naadihi ang imong kaayong pagkatao. Dili na basihan kung kinsa o ang imong manghod na punta man siya sa dili maayo. Ikaw mismo. Kabalo ko. Buutan kay kang pagkatao. So imposible dili jud kamo ang makaday ni Salud. Kung si Salud ang kagusto nimo, di ba? So ay na pagkagauldong. Kay bao ko nagagusto sa nimo si Salud. Ha? Pagkagul. Anak ra pud sus nausap. Bakit hindi ka pud sus kausap? Tinadong ay gol-gol do. Kana ni mo. Kuha. Ay! Dong! Pasero ako. Lugay na ka namin pasala, Dong! Pasero ako dahil. Kung saan mag-iinom sa adong na? Ito ka na lang na. Ano yun na masulban na niya itong problema. Uminom na, Dong! Uminom na! Nagbaso na ko sa...
tay. Tay. Inood lang, tay. Hindi sunod ko ni mga butangan, tay. Gusto ko matabaan ninyo. Hindi sunod ko. Inood ko ni Mama Yardi. Kaya gusto ko makatabang yung kantaan ninyo. Hindi ka ganimando yung atong salikat. Hindi sunod ako ang sindikato. Ano makatabang ko sa atong pamilya, tay. Tay, nakto nyo ka, tay. Nakto nyo ka, tay. Tay. Matugal ko na sa tilaan. Tay. Ako yung mismo. Ako yung nakasala. Ako yung mismo ang nagbuhat. Nagbusen o nagkawan sa malak. Iwan na to, kita na. Iwan na. Ako yung nagkawa. Ako yung nagbusen. Saan tubig? Tay. Mapapiso ko. Ang dapat nga akong sana, akong mahiran. Unsa man gani ni? Wala may klaro ni dito. Kanunam lang kung pulis probinsya nila. Magluto lang kung chicharon dito. Unsang taong ka dito eh. Ayaw pa mong tagpaglaom gud. Sinidido atong padesisyonan anak dili ikaw. Dako kay tagkuan aning ni Dido eh. Mga damgo na to ba nga. Masikat ta. Unsa man ka? Hindi niya. Sa natong duha mo mag sa naman ni mura mag paano ko'y paglaom tingay diha nimo. Saba ka Daberto eh. Mura ba kag bata noon anang imong kalaki eh. Bata din na. Wadyo ka kasabot klinikan, hagbay pa natong kuyog-kuyog. Di na binata ko eh. Unsang taong kalig. Tinod anay dan ng imo ha. Sige man ka di komedya. Unsang taong ka Berto eh. Pumidya ko taon. Ang tinuod lang ikaw nagigipitig sa kong kasing-kasing. Saba ka Daberto eh. Unsang taong ka. O katan matinuod, makabuhi ka kanako. Oo, yun po di. Pagkamot ko. Para sa atong future. Nya ko andra ba kay kustanan? Ganahan kay kong palit og areas gadak ko. Oo. Daghang ka ng passionista ba ako. Kaya ako na ako. Manangkamot lagi ko. Tingnan di ay. Naday ko'y paglaom. Depende. Kung makahuwat ka. Bangkay. Ito. Antod ka na sa hanggang ko mabuhat. Inig puti sa uwak. Tay, ako gusto palapit na ako na ano. Ano eh? Kukulkot ka ng kahoy. Wala na. Dili na ito mapugos. Dili yun mato. Kanay mo. Masan? Oh. Balik na lang mo practice do. Total, na naman kay sista. Naman niya kaway. Ako lang siguro hangyon si Kapitan Joe Bacals nga bubalik lang kung panilig dito sa merkado. Klaro, pagkain kwarta. Pero, naiko masagog ko nila ni Linda o ni Berto God nga magsige ni practice niya.
Wa ko ikapakaon. Pero sabot na lang siguro to sila eh. Kung ano yung mag-igo. Okay na tayo, uy. Sugot na may ka sa una manual na, bakba rin gamit mo, karon bam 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 bam, karon pa nga na kay sista. Ito mo sugutay, nga mo balik ang panilhig nga dito sa merkado. Okay na ka na inana. Oy, Dido! Ay na, pag panilhig dito sa merkado. Yung panilhig dito? Ay, pag imo lang ko tabangan, panilhig din eh. Dido, tiguang na ta. Pahuway na. Total, titipay ka naman sa abroad. Hindi na mapas mo. Pag-ilaw na lang. Tanay mong sista. O gani, nay. Unya ka ni si tatay, di mo nahimutan nga way lingukon diri sa balay. Nay, pag-practice na lang diri, gitik-gitika na lang na imong sista. O naakay gayon, tabangin lang sa gitik-gitik anang bulingon para ma-exercise na yung mga veins ba? Ilon sa kanya ano tapunog nga bulingon. Magkuskus-kuskus, magdipik-dipik. Pag magkuskus-kuskus ko sa akong katol nga kurikom, maayo pa. Pwede na maayo imong trikong. Hapit na maayo. Kuwang na lang ni kuskus. Mabuti na ako na. Makatakod ra ba tay? Ay. Takod yun. May lang uban takdan. Katong nagbinuang ni mo. Angay ito matakdan. Grabe sa katay. Oo. Ngayong adlaw. Hello, tay. Salag. Ay, nay. Ali lingkod. Kumusta, tay? Salamat tayo. Istoryahin na. Kumusta mo? Naayon na dahil mo bunog. Ay, gidali mo gud sa ni nanay og sig tambal kay para madali ba. Ikaw, naayo na ka? Grabe sa nimo eh. Nga naman deh. Noon someday ko. Nakita niyo mo nga nasakitan ko. Ngayon di ay. Di ba? Natural raman na nga masakitan ta. Imo din pugson og wala jud gusto. Mas ma-worse na hinuon ang imong kasakit. Mamugos ka. Dili pwede ipugos. Bisa gamay lang. Wala ang bagay luna akong gugman nimo sa lod. Ano ni mo? Nadi ay. Di ba wala? Pwede move on ta? Para na ako'y kalinaw o labaw na ikaw. The more nga mamugos ka sa ako the more ka nga masakitan. Ito ba nga inani ba? Nagigala na lang ang atong ingin-ani. Pero ako nga ni mo, ayaw lang lagi ipamugos. Bisag kaluoy lang akong ihandog ni mo. Di dyan na mahimo. Wako'y kalipay. Di ko. Mga magpalayo ka na. Lumoy ko na masakit. Sige na sa lod. Ayaw lagi. Ayaw lagi. Wako'y gusto ni mo. Ug labaw sa tanan. Wako mahigugma ni mo. Bisan gamay. Sa kataas panahon nga, gipaabon ni mo. Wala na ikay paglaon ni mo sa lod. Kung mahimo sa lod, pwede lang di ka baliton. Pero maako lang ka. Ang sayo ko ni mo. Dumaan ko. Pwede rin mo paliton. Sabi, mahimo lang. Wako'y lang ihigugma. Si Ipoy ra. Ako wala. Dong. Pangita na lang, Dong.
uglain. Kanang malipay ka. Ayaw na lang sa akong anak dong. Bisag mubayad ko ni salod na yan, ninay. Anay mong kwarta. Engineer. Regner. Makuntahan lang ka na yung gagawin ka na ko na. May muntagan. May buntag. Salod! Dido! Alisa! Tabang! Kalma. Paminaw na to siya. Malas litse! Mana? Duro ka na hanay. Ah! Hilan ka na no. Ay ko gala, gisugo, kuutang ko lang. Akong manok. Hay manok! Akong kwarta sa man. Hay mo manok! Igawasa! Sus! Imo kong gailan. O sa man eh. Etek man eh. Ay, nagpabula! Ay, napagati-gati kung nung ipakuutang ko na mo! Akong kwarta na ay, Ambing kwarta! Ay kung matangin na. Nga naman na tabangi ko. Ay, tabang! Dalisol kayo kuutang ko! Undaon sa man eh. Anya! Uy, anya na, pamunyagan sa na! Kanagot ganyan. Ako na maligya. Gibaligya! Asa man mo gibaligya po nga ka? Asa ni mo gibaligya ha? Asa? Bilarino! Mau din na siya! Naalagi ang manok. Dai! Kuan sista! Kuan sista salon! Hindi! Kuan sista! Magdali! Yeah!
Taguan na ka. Timbang ako na Singapore ni Ariel Bacalso o ni Lance Stewart. Ko sa Australia. Ako na ang ipitimbang. Pero dato Tuwagin na kay Wapas na daw ng manok! Nalibak na ako! Tipoy! Mitoy! Gawas no na ka. Ipasaylo na ti ka. Pag-usab lang, Jud. Sa imong kinabuhi. Ayaw pagluhod. Di ko santos. Nay. Please. Hindi mo di pa sa inyo. Hindi na ako iwasan. Magpasama din ko. Salamat, Nay. Nay. Salamat kailangan ako. Gigumati ka. Hindi ko pumasap ito ikaw. Gigumati ka. Lumabas akong kinabuhi. Hindi ko mabuyogwa ka. Kung ano man, gidaan akong butin. Oh, kaila kayo, boss? Nga naman tadi, boss? Na siya pending maran. Asam na siya karon. Pwede na mo siya makita. Ha? Boss, tigirig maangin ko ani, boss. Mag-apil-apil ko ani ninyo. Ay lang kahadlok. Ignore mo yung utang na kaya. Kailam ka kaniya, asam dia siya karon. Ah, ganiha, boss. Nakakita ko ato niya. Bago nakakita ato niya ganiha. Ambot lang ka karon. Ay lang kahadlok. Kaya kinahanglan na mo ang kapsay kalinaw sa atong lugar. Bro, positive. Asam siya karon. Asam siya dapat niya. Pwede pa uban mo mo? Oh, pwede kayo, sir, pero wa ko labot ani sir, ha? Ay, gadlo. Basta, boss ha, wa ko labot ani. Ayaw ko- Basta ang iyang gisulong, black and white nga t-shirt ug naka long pants. Ayaw lang kahadlok. Ah, pwede ta. Kuyog. Sige. Chip, kanang naka black and white t-shirt. Laki kaso. Laki kaso. Ato lang palubag. Ato lang palubag sa presinto. Anak ko! Ato lang palubag sa presinto. Usa siya, usa siya. Usa siya. Saulitan! Wa, ato lang ang presinto. Kung ano mo mga pangutana, ato lang tumaga sa presinto. Kaya kami, igor kami, hindi ka gusto ka nimo. Pangutana lang nga. Magbuhat nimo. Asa naman mo, uy? Dali na mo, basi ba dito sa atong flight? Dali na!
Uy! Asa man na mo gigot ato pagawin? Ay, tuwan na sa ban! Nag-unla na! Ay, nagpaktong ka ba? Tay, ay na tayo eh. Oh, ang atong bagahe, asa man? Nasa ba? Nagpunta dito. Ah, di ay, maayo noon! Adong, ano lang ka dito? Apa ka lang kaya? Dahil, ganyan ako mudayo na eh. Oy, nga naman. Buran naman ako dibati ka uwaw. Kaya, magawa to sila dito nimo. Jud. Sige na ba? Sige, apa na dito? Pagdali na ba? Sige na. Lataw na. Unsa man ka, boy? Anong wa makamuad to? Ha? May, paingon na kami dito na niya. Dibati mo ka uwaw na ulit. Berto, asa manok? Yan anoy. Ako ning ibili nimo ang sista ipoy. Kung giunsa nimo pagmahal ang imong pamilya, mao sa pagmahal nimo na akong sista. Ang pingi kining manuka, kay kining manuka talagsaon kini siya. Kay mao ni siya makapausam sa atong kinabuhi. Amat kayo no? Asa kaya? Ay, Brad. Salamat kay Brad ha. Salamat kay Brad. Ating sobrahe Brad. Brad. Magpahaplas ng kuglana para makalupad ay meron sa taon. Sige Brad. Amping mo dito Brad. amping mo. Amping. Oh. Pa yan. Sige, bye-bye. Bye-bye. Hoy, basta mao na to ha. Oh. Brad. Hoy, amping ka pa eh. Hey, Boya. amping mo, amping sa. Hoy. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye po. Bye-bye, amping ka pa eh. Wala problema. Ito na me. Bye-bye. Bye-bye. Day, maliit na mo. Gihulat na dali na tayo nanay. Biyan sa ipoy. Ba't maliit ka? Salud! Ato na ta! Dili na ko biyaan si Ipoy, tay. Una lang mo, tay. Muapas lang min Ipoy. Kay bahala ha? Kira ka, day. Okay na lagi ko, nay. Moni ang kinabuhi sa akong kumba! Sista Nintendo! Ug mandok ka kay bulungan.